Asa man tagiya aning balay ay? Pagkadugaya man nato muli. Pastilan gining tawanan ni Mulakaw ba. Dugay jud kay si muli, murag unsay gipalit. Itas panahon ay. Tama na guro sa kuha ni saging no. Ah, di na po maglungag oy. Ahay, mapasmo man sa tanig pinaabot ng tawhana to oy. Uy, nano dayo? Oy, Jim. Jim, usa mo ko diri koy. Nagpaabot kay ko si mo ano? Na. Di ka ko palengke nagpalit og saging kay wala may bugas. Wala may bugas. Wala gani no, mo ni saging ang palit. Masin gyud ta ko diri no, nagpaabot ko si mo diri kay basing na kay bahaw diya, gigutom ko. Pagkamadto kay pangula sila mama nang lakaw sila. Lumi lagi na. Sunod. Gutom gani ko nun. Nagigutom ka diri ka mukaon. Lain pod nga ikaw may dagag pagkaon sa tuwa. Magakoy mo ra magakoy balay, wa gani pagkaon diri no, way giluto, mo palit ra kog saging. Lasa po rin akong pagpaabot-paabot sa imo diri. Oy, wa man day kay bahaw diya og ginamos. Nagdaladala pa unta og sili oh. Usa man nimo na sili nga wa kay pagkaon diri no. Atay man niya eh. Kana na lang imong kuan bay. Kano? Unsa man kay mo ra gani kong pagkaon, imo pa yung kwaon. Sige, diri dagan bitaw kay no. 2 4 6 8. Upat-upat na ang gutag ko. Pinabahin mo rin iya. Kalauga po ganyan tawanan ay. Patilaw ang butana ko. Sa, sa man ka nga. Tama-tama di hinog kayong saging ba? Ano Kung watay panihod turon mo na tong kuan. Batunga kita nino. Tunga rin mga abi. Sa isa, taka ipakuha na. Bung gutom bung Ay, ko. ginuga eh. Ino mo jud ni kay kuan mo ni kay kalburo mo nila. Tagpila po ni? Kuan tag tulodos. Tulodos? Makibertuar mo. Ay, di ara di sila o nagkaon-kaon kag saging. Esa koy. Basig nakita kang damulag koy basig sundan ka to ba? Ay, si Damulag. Wa to kasunod sa kwadri, wa pud may nagsugat. Aw mabot siya. Aw tripan lang guna to siya. Tripan, bisig kita pag matripan na to. Anggol ba kita no, bisag unsay kaonon, bisag lapok kaonon. Ay sos. Ang lapok lad ang maglasa mo na makaon niya, pero kaning sili, testing eh. Ay, oh, tama no. Mukuha ka diri og kuan. Tulo ka buok niya, butangan na tong sili ko eh. Sige, butangi. Gabi bi, diri butang subli oh. Lipit sila lalo. Ya. Ya, ya, ya. Patay jud karon damulaga karon. Butangi pa isa kaning isa. Kay ulit kay ka. Kani nga sili oh. Ay, grupong hango ko eh. Kay makita na niya ko. Aw, ni tama na na, makaon gina niya. Dili ko, dili isa ko. Kuan ako kung hango kay para ma kuan jud. Na, ilubong. Ilubong na ilubong ng saging. Oh no. Na, hindi na malata niya eh. Ay, kana. Pagkaon yun na niya. Uy, Ay, napusan. Ay, napusa. Ibalik na tayo mo kwarto bago. Ako, bi, mga kabaloy, gulit tayo sa saging, bi. Ayaw kaon na. Ani pagbutang ko. Pagkalag kung ango. Nga, isuksok diri sa bangag. Kana. Uy, butang tayo, butang tayo. Karon man jud mo ron hurot gyud ang inyong saging. Ito na, James. Kaon dyan sige na. Uy, saging. Laki, maabot yun siya. Oh, pagka, nganong nakaabot ng kadri? Nyangan, tingala mo ko kung tambayanan, di na mo gyud mo diri. Nakadiri sa balay ni Jib Jib. Oh, nasunod man po daw kadri daw. Puta man kayo, may kaon nito. Pastilan, kaon pa yun akong saging, oh. Isa na lang ang tanak kabuok. Hatag Jib. Kaon naman gyud mo isa ni Jikoy gani. Ayaw po paginangol, Jib. Takay, isa. Gani no, ulit kayo. May pa si Jikoy, kasabot pa sa ko ang gutom ko. Bantay ka isa ra, bro. Kini salamat Jib. Aw, ana gyud pagpasalamat gyud ug tagaan ka grasya. Patay gyud na ron. Hello. Ala, patay ko'y nasakpan. Hello. Kuy, mo ni hinog, mo ni lami kayo koy. Kami. Aw, gani hinog man na. Gani hinog, ay hinog kay na oy. Kaon na na dayon. Kay ako pa'y mga kaon na abi abi. Ayaw sa pagilog koy. Ah, hala nga ni ko yan. Na, Hala nga ni ko yun. may halang wala man ni halang. Unsa man na ini? Saging may kay mo sabi. Sige, Jim, tagay pag isa, Jim. Ay, kaon ko isa na pa diri. Oh no. Ami bi. Ini may lami. Oh no! Hala nga ani Jib ay. Kasi halang daw, nga wa may saging nga halang gud. Hala nga ani ko yoy. Unsa halang? Unsa ba gud ni oy? Jib, muli sa ko Jib, kay pangita na sa mama. Halang daw. Usay di halang sili mga ina. Na, wa jud koy labot na si Jikoy nag-ingon nga butang sili ang saging. Diyan ka matuog ko. Ay, atisa ni mga bataan eh, gitripan na bugo. Jikoy, mga balon sa ko nimo. Hala nga ani. Quack.